na pa akong gipabungat niya. Unya, karong hapon, siya lang ni mo sugat ni mo. Ah, sige, sige ni. Nay, ano din na tatay? Gilanta na siya? Ang buta na niya, oy, kay pag magkaon, balik naghigda po. Ano naman ko na siya? Ay, nagpahiling ko na siya sa doktor. Nya? Napuno na siya sakit. Sakit? Sa may sakit ni tatay? Naambot nagpahinugno lang siguro na siya. Ano na, ipaklaro gina niya kay Bugna. Basig unsa pala ni ibati ng tatay. Maghuwat na lang ta, oy, ug unsa iyang yamar din ha. Luya sa taong tatay, uy. Nang sa unta man, di man siya masulti. Gahi, babi kang gahi pulag, oo. Mausad lagi, magtuman nagiya. Gahi, sa kaya nag-uwi ng amahan, good. Nag-akumpog sugdag, doktor. Di babi ka supakiro po na. Unya, gusto ni Metabo, di babi ka nakukod. Di ba, pupugong. Na, mau lagi, magtuman, desa na siya iya. Mauna gani. Ay, paklaro na. Tawa makat ng magkasubo, nunod ka na mong mag-aawin. Ang kasadya natin ay nagsubo. Sure pa to. Titi, Shastaro. Nang makita ka, aking sinta. Nang! Asa mo Oy. dun Ay, magtuman lang sa among trabaho. Namang gun may tahas nga, gituman nang. Oh, di ba? Ay, mahigi nagkita na kay tabagan lang to. Atod si Helen. Ha? Na lang, uy. Naman tas nanay nga, makauban ako. Ay, nang luod na kuno ka na ako. Amo, chika buni. Ngano ko tawag mangluod ko nimo, wa man good. Kuan ba kanang di lang mi ganahan nga madisturbo mo nya. Usa pa sad importante man ka kay na inyong tuyo. Ay, dili naman kayo. Dalang suri-suri ni nga mo. Na, Oh, di tabisi na. dili man. Sure ba? Di lagi. Pagbantay, gid mo buniron sa panahon. Delikado kayo maglakaw-lakaw mo. Pagmatngon mo. Oh, good, oh, good. Mag-matngon good ni. Kamu na pin ka. Kamu sad nang. Dahilin. Ngayon gun Labi na siya. jud ko de. Pero may na lang kay gikaatubang naman na ninyong mga tawhana. Oh, katunong usa noon kung ikatubang to na ko balik. Kaila gyud ko ato noon, kay dugay man magkuyog ato. Taod po nga di kaatubang to na mo mga tawana. O ang kuyaw lang kung dasmagan may kalit, Na, patay. Usad lagi. magiligin lang di ko mo angay mo kumpiyansa. Uy, nga delikado kayo. Nya mas maayos sad kung namoy da. Ay, doon na mita, doon na. Tarong namoy da Simon. Ay, Sa pagtarong na Dali mo? mo da. doon na mita, bound. Tubig. May klaro oy. Maglakaw-lakaw may uhawon. Tana oy. Oy, buli. Kamo asa man mo padungsad mo dito? Oo. Ana magdungan lang tala. Tana. Oh, paghinay mo diha. Ay, mau dito. Nagyan ko sa tumukan ko. Yeah. Pupunta ang kalibutan sa katawa, ipalalo ang atong talikhay, kung iikling ang atong panghayhay, maong la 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 la, kining adlaw sa manunumusta, kung daw tiguod ka man Kristohanon, ato siyang kantahan, paglingaw. Hoy! Asa mo na na? Ako ning tawid sa Laguna, tay. Ha? Dali! Ngano man, tay? So gahit sa kakuuda, dito ka matahon ako. Dali diri. Ngano nila man may piyan ni Flor? Manglakaw pa dito? Manglakaw lagi ta! Igait ka rin kahoy na rin! Palbigay sa ka! Si Flor, pakita man na anak! Manglakaw na dito, tay. Inantan mo ko. Oh, manglakaw ta! Ibilin na ta! Ibilin! Tanatag-away ani ron. Kanding gawat po niya ni. Anong papilon ka taanin niya, uy? Ay, bagol bulan kay kana! Natusod pa! Sigar reklamo! Gilantan mo kakatoy. Mula ka pag dito. Tawad eh! Oh.
Oh, nawa, ba init ko. Kamot ka kay Siya lantan. makinit ako. Tungod niyo mo sige bagol. Na ba gilantan nga masiglak ka? Gilantan lagi ko. Ako lagi gawanta. Unsa man kuno sakit nimo tay? Nakahurot man gyud kag duha ka isdang ininunan ug duha ka platong kanon. Mao din ni gilantan. Wala taho ni mo. Shush! Roar! Roar! Tukay. Ano, tay? Ano ka? Tuwa si Juan day. Sige yung Antoy ha. Ato ha. Ina nga. Kaya mo lawak. Pagtotoo po niya. Bating nabuyagan ko. Ha? Paliho ko ha? Hoy! Dahil ka na. Inig. So, ato naman ni yung Antoy. Tingnan nga. Brason sa siya ha? Kaya rin. Totoo ba? Biso kaya. Ano nyo? Lahir. Ayun, tay, uy. Hindi na ikatutho ba kay? Natural kayo. Sige, tay. Ay! Pagpatot brasa. Kita nga. Kapot ako sakit. Pag po magdana garmas. Oh, nga dito magdadi pinsyam na nato. Isang taong kawit. Huwag armos. Kuwaton rang kanding magdadi garmas. Mayo man ang magda kapart. Pinsa na nato kay ug magganta dito na ila na gud ta. Sa mga Bagayon eh. Kadagog tiyan na dito sukul eh. lang magda dito. Di lang sa ko mag-uniforme. Okay. Atong itong siguro ng upat ha. Ay. Ani na to dadon din eh. Atog yung tukion. Kung asa yung malibang kwarta ato, ha? Kung makaigayon ta part. May pagbalikon to kidnap to Simon. Mao mong gito eh. Makatudlog na tong kanding nga malibang kwarta. Mga tao ba? Ako tonggi kay istorya ng hangyo o sila og kalingawan lagi. Sa kung sa kalingawan, drama ba, variety ba, or sa basta kay gusto sila nga naay kalingawan para sa dinhin napita. Wala ko blibari. Ako lang siyang kitando kay team na pirmi. May sa ba, madasig sila. Ako gipasaligan. Awa na problema iho. Sayo na kayo na. Pero gawas pa ng ilang gustong kalingawan, nasa ko'y buhato na kalingawan para sa tanang mga babae na tiga dali sa tuwa. Nindot na ba? May na. Dasig ko na da. O ya, sultihin lang ko. Katanang yangon ko nga ng mga tao kung sa ilang kay nanglan. May bawalan ko dito ha. Okay. Nga pa. Lakaw sa ko. Ah, sige iyo. Ayo ha. Ah. Matoy! Balik ka! Okay? Lingkod. Kaya na akong pangutanan mo. Kung saan man yun? Klaruha nga no? Nangulita mo yun si Marlo ni Helen? Uwa? O puro lang mo istorya? Nangulitaw niyo rin. Ya, dugay na kayo. Ang taon na. Sa may tanaw ni mo? Nanay puruhan si Marlo na ng bayhana? Saan na siya? Alang na siyang dinsyo? O ba na siya? Unyo rin. Tako kay Purwa si Sir Marlo na naga. Ano ka diferensya lang sa mga babae din nyo. Nga isla kayo. Murag. Mga kuan ba. Pero tako kay Purwa si Sir Marlo na naga. Pero dugay palagi yun. Kung mao na buti mo pasabot. Layo na rin sa tinuod na inyong istorya na ko. Ha? Adi niya nyo rin. Guwapo sabihin ang anak ni Monyor.
Ang nakadiferensya lang nyor, ang kuwang lang ni Sir Marlon, ang papaan na Diyos babae. Ya, si Helen sad, babda ka na babae ni bukid nyor, mga idlas kayo, ignorante pa. Oh, kung mao ng kalakiha, murag na trato ng bayana. Kawalan nyor eh, bakante pa ganyan nyor. Ang kuwang lang yun na nyor, ang pagkadadanad lang yun na bayan nyor. Ya, kasigurado ka na naagripuruhan si Marlon na. O na nyor eh, mo pa, nagin na si puluhan nyor. Ya, nakibaw na si Dincio. Nanangulitaan na si Marlon siyang anak. May baw, Kanya, kung siya man, uyon po siya. Na magkapare sila. oh, 100%, o yun kay nyor, mura siya nakadawag og sipstick. Ya, makapanag-iya pa siya sa inyong mga yuta. Ay-haya ni Dincio. Ultihin niya si Dincio ha. Na makauyon po ko. Na maparis ng iyang anak sa akong anak ha. O niya, kung himo na gani, na. Pwede, bisan asa na siya pakasal. Atong bayran. Pero kung gusto, kailangan mo kang Marlon, siguro ha, tabangi, o explicar. Kaya mo naghinay kaya akong anak na. Tugda na lang gitabangan si Sir Marlon niya, oy. Ako kung nag-ispikaran si Helen, ako sa nag-istoryahan si Ludencio para ni Sir Marlon. Oh, niya. Ingna niya si Dincio ha. Kaya dito sa taas ibabaw, tuwayway uwaw dito na saop na to, ako ipapahawa. Ato ni aking simana. Ato na nako siya papuyon dito kay kanang iyan lugar murag lapo kayo. Ay, Ya. naya sa upaw. Lambay kayo, huot. Ba dito? Eh, yahay. Ha? Ulti. Ako to ikaw na inyo. Ang tuwa na. Sige. Sabay mo pabot. Pabot Sige na. kang Pasko, dugay pa. Sige na, naman yun.